na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa ta maabot ng mga drama. Thank you very much everyone. Ako ka lang. Just remember, Pero ang ibang bana ang mahimo na kong ipapriso. Tungod kay kipahimuslan niya ang inosente kong anak. Madam Carla! Dugaan na. Madam Carla! Madam! Tabang! Natimay! Tabang, Noy! Noy! Noy, tabang! Ang sa Mercy, Madam Carla! Pagdali, danon na to siya sa ospital! Ano mo na kung sa ganun? Madam! Kisang ning nalawag. Oh, si Mommy. Hello? Miss Mara, kabang ang imong mami diya sa ospital. Unsa? Nga na mo siya sa ospital. O sinihitabo niya, ha? Diya sa kasing-kasing. Oh my God. Hain siya ospital, ha? Wow! Ninduting nagpita, Justin. Mingaw kaayo. Magkapanguna-huna tagtarong din Bitaw, mausad yung paborito na kong surayanan sa una pa. Ah, okay. Tuod pa, pwede mangutana o personal nga pangutana? Unsa man? Sure ka nga ulitaw ka? O lagi, ulitaw ko. Aw, may noon kay honest ka. Anis man gyud ko. Mm. Ikaw, unsa man ka? Daga pa ka? Nga na di ay, minyo na ba ko sa imong pananaw? Dili oy. Daga pa kay ka. Nindot mong kay kaglawas. Aw, mao pa. Salamat. Salamat sa komplimento. Excuse na, ako na ning tubago. Oh. Hello. Nganong nanawag man ka? Justin, tabangi ko. Niya ka rin sa ospital sa Mommy. Oh, unsa? Yataki siya sa sakit sa kasing-kasing tungod sa imong asawa. Unsa? Sige, wala ako karon dayon. Justin, may problema ba? Kuan, ang akong agawon, tuwa karon sa ospital. Mahimo ba kung ako siyang atuon? Okay. Magmotor na lang ko. Makadrive man ka, no? Okay lang. Sige, lakaw na lang. Unaha ang imong trabaho. Okay, sige. Salamat. May nahitabo. Klaro kayo. Tawagan ako si Romero. Unsa? Tuwa ka rin sa ospital si Madam Carla. Gidasin ni Noy Timoy. Una, gitaki siya sa sakit sa kasing-kasing sa inyong panagsulti. Oh, Romero. Naibaw na ko sa tinuod. Tinuod sa? Nga si Miss Mara di ay ang babae ni Justin. Ug mabdo siya sa anak ni Justin. Unsa? Ug nahibaw ka na sab ni ini, dili ba? Pero wa ka lang musulti na ko, Romero. Unsa? Ay, kwante. Di ba? Mahadlok lang ko musulti bitaw ni Muti kay basin kun at yung kasing-kasing ba? Anong gibuhat man ni Justin, Romero? Tinuod ba nga iyang gilugos si Miss Mara? Ha? Gilugos? Di tinuod oy. Unsa? Kaya unsa man gid ay tinuod, Romero? Ate. Ay, bahala na lang ni oy. Nabulabog man gyud eh. Kana sila te Justin ug Mara. Uyab gyud na sila. Dili man ko mutuo nga gilugos si Miss Mara ni Justin oy. Pero mas mutuo pa ko nga si Miss Mara ang nanglugos kan Justin. Unsa? Nga sa ato ba? Uyab gyud na sila, Romero? Oo, lagi ti. Daan naman kung nagduda nila, good. Pero wala nyo kung makita nila sa akto. Pero kana si Miss Mara, mura nag-asawa nga mo, tatar ni Justin. Kalma lang, ate. Kalma lang, ha? Kalma lang ba? Kaya basin mapatay ni mo si Miss Mara.
Di ka na nga tong agaw, no? Wa man na hinungdan. Igat ang dako. Nakakita bitaw ka ng mga lihok. Mura dyan og manintag laki pirmi. Ate! Hoy, ate, asa mga paingon, oy! Miss Mara, Justin! unsa may nahitabo? Justin! Unsa may nahitabo? Gitabang pas mami sa mga doktor. Niyan ang doktor, oh. Ni adiring ospital ang inahan ni Mara. No! Si Mara ka nang nihilag ug maayo sa kabangon sa doktor. May nahitabo gyud sa iyang inahan. Murag dili maayo ang balita sa inahanan ng Mara dak. Hello, Ate Alice, Romero. dautang balita. Si Madam Carla ba? Patay na. Oh, unsa Romero? Mao ka na, patay na siya. Wa na matabang sa mga doktor. Kung kinahanglan yun nga mabantay yun ka. Nga naman, Basin pasangin lang ka ni Miss Mara nga maoy lang kaingon sa kamatayon siyang inahan. siya ang mipatay sa kaugalingon niyang inahan. Ha? Nasakitan og maayo si Madam Carla sa iyang pinuhatan. Unsa? Siya ang mipatay siyang inahan tungod sa konsumisyon. Bye, Romero. Napagilak. O ano tayo mahimo? Patay na si mami niya. Patay siya ni Alice! Oh. Mara, Kung wa magigsulti si Alice ni Mommy, buhi patingali ka ron si Mommy. unsay buhaton nimo? Ikaw ang tunay buhaton. Patagmang imong asawa. Oh, unsa? Patiyo si Alice! Mara, Kung tinuod ka mahal mo hanggang imong anak, patiyo si Alice! Justin! Nganong dito ka sa kumbay? Ha? Nganong nakigsulti ka ni Madam Carla? Gusto lang ko mangutana kung anong iya kang gipapa sa trabaho, Ah! Justin! Anong masuko man ka? Ako ang angay masuko tungkol kay nahibaw na ko sa tinuod! Unsay tinuod, ha? Ha? Alis! Unsa? Unsay tinuod? Unsay mo na-discovery, ha? Ha? Unsa, ha? Ha? Nga uyab mo si Mara! Ug nga ikaw ang amahan sa iyang gisabak! Gusto ka! Siya ang amahan sa akong anak. Tungod kay wakay gamit! Tigawang ka na! Baog ka pa! Patyunti ka! Patya siya! Tiwasin na, Justin! Kinahanglang mahanaw sa itong kinabuhi ka na si Alice! Patya na! Wa na siya maglihok. Nagdugo niya mo. Patyan ang imong asawa aron gawas no na ta ug makabawsag ko sa akong inahan. Kinahanglang ato siyang mahagbong sa dagat. Ay, kabala ka. Ato siyang hihagbong sa pangpang. Pagtali! Oh. Nakamatno ni si Alice. Ano mga bangis man mo na ko? Nga naman, Justin! Gimahal ko man unta ikaw. Sorry, Alice. Pero wa na ko'y gugma nimo. Pinapagay panumpaan kita, Justin. Hangtod sa kamatayon. Ikaw ang angay mamatay! Yan ang bangis! Makabugno Mara, ay nagbugno si Alice niya. Patyon ko ning bayana! Mara! Ayaw lagi! Mara! Mara, unsa ba? Ay! Mara!
nagkalingaw pa mo, o naglagot, o gikilik, maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!